Na, magampo na ta. Tindog mo kay magampo na ta. Tindog na mo kay magampo ta. Tindog na mo kay magampo na ta. Tindog. Ngalang samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Balang dalay ko na Diyos. Lord, salamat sa adlaw. Mga kakanamo. Pangalangin ni kami Ginoo nga bisan sa kalisod mahatag namo ang mga masay nga imong gihatag gibilin sa simbahan. Lord, kapagi kami tanan kapon kami ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang atong leksyon karon ang pagsaulog sa pagkabanhaw. Nganong nabanhaw man si Kristo? Nganong nabanhaw man si Kristo? Tungod kay nganong nabanhaw man si Kristo? Tungod kay iyang gistorya nga sa ikatulo ka adlaw man sa iyang kamatayon mabanhaw siya. So ang gitakda nato nga oras karon mao ang kinahanglan nga makailakitak kang Kristo diha sa iyang pagkabanhaw. Masinati sa gasa sa pagkabanhaw ni Kristo o makasaulog nga makahuluganon sa Pasko sa pagkabanhaw. Sa pagkabanhaw, ang mga galamiton mao ang tubig, kandila o panapton nga puti. Mao kini ang simbolo isip Kristohanon diya sa atong kinabuhi. Ang atong tawanon kasinatian kung unsa ang nahitabo kang Hesus sa ikatulog adlaw human siya namatay, banhaw siya. Kinsa kaninyo nga nakatambog sa nahimong anghel panahon sa pagsugat sa nabanhaw ni Birhen Maria. Naka-apel na mog Birhen, anghel dire sa ato. Naka-apel mog anghel. Kanus aman kini mahimo sa kaadlawon or sa kaadlawon sa Domingo ang mahitabo kasagaran diya nga mahimo kitang anghel. Kinsa may nahimo na anghel dire. So mao ni ang panahon nga mahitabo sa kaadlawon sa Domingo. Unsa man ang gibuhat sa mga anghel samtang nagsugat sa mahal nga Birhen og si Kristo nga nabanhaw. Nangutana samtang nagsabwag ang mga bulak. Human sa katulo sa kaadlaw pagkamatay ni Hesus sa adlaw Domingo siya nabanhaw. Ato na dang na musayo kay kan sa mga mata aron sa pagsugat sa iyang pagkabanhaw uban kang Birhen Maria. Nindot kayo ang atong bation samtang nakasaksi kita sa pagsugat ni Jesus sa Birhen ukon mahimong anghel. Malipay man gani kita nga nakaapel sa pagbuhat pag-usab sa o drama sa mong panghitabo kung mabot ang panahon nga makauban gayud nato si Jesus o mabanhaw kita uban kaniya. Karon atong basahon ang ebanghelyo sumala ni San Marcos sa paglabay sa adong ipapahulay na malit og mga pahumot si Maria Magdalena o sa inahan ni Santiago o ni Salome aron idihog sa lawas ni Jesus. Mugsayo kayo sa Domingo sa buntag ni subang na ang adlaw niadto sila sa lugmanan samtang sila naglakaw o nag-inganay kinsa may atong paligiron sa bato aron pag-abli sa lugmanan. Kanya sa pagtan-aw nila naligid na ang bato nga gisira sa lugmanan bosa. Nanulod sila sa lugmanan og nakita nila didto sa usa ka batan-ong lalaki nga naglingkod sa tuo. Nagsulob og taas nga puting sapot og nalisang sila. Apan miingon sila kanila ayaw ka mo kahadlok, nangita ka mo kang Hesus nga taga Nazaret ang gilangsang sa krus. Wala na siya dinhi nabanhaw na siya. Tan-awa ang ilang gibutangan kaniya lakaw kamo og suginli ang mga tinun-an lakip si Pedro nga si Jesus naguna kaninyo sa Galilea didto sa inya siya makikita sumala sa iyang giingon. Ang pagkabanhaw mao ang katumanan sa saad sa Dios nga si Jesus mabanhaw gayud human siya namatay. Giusab ni Kristo ang kangit-ngit ug ang kamatayon nga tuskayag og kinabuhi nga wala pay kaadlawon gilugti ni Jesus ang bato
o gidaog gahom sa sala sumala sa tradisyon. Nagpakita pag-una si Jesus sa iyang inahan ngadto sa babae o sa mga apostoles. Ang pagkabanaw ni Jesus mao ang labing unang pagpadayag sa Kristohanon. Ang unang pagpadayag nga Kristohanon mubarog o mapukan uban sa pagkabanaw o magbayaw ni Jesus nga gilansang sa cross isip Ginoo. Busa karon diha sa pagbasa sa ebanghelyo mahitungod sa pagkabanaw ni Kristo masinati nato. Gihoy pandili matukib nga kalipay o kay bulungan nga talagsaon nining hitabo nga matay-og sa kalibutan. Ang Ginoo nabanhaw tinuod gayud kini. Kining gituohan nga nagpadayag sa pagkabanaw pagsaka sa langit isip kinatumyang bahin pag Paskuhanong misteryo sa Ginoo. Ang pagkabanaw ni Kristo dili lamang ang milagro sa pagkabuhi, pag-usab, mapaabot nga Dios o taong matuod. Kung wala mabanhaw si Kristo gikan sa mga minatay, walay pagtuong Kristohanon. Nalipay ba usab kamo sa pagkabanhaw ni Kristo? Nalipay. Malipayon bagay kita tungod kay kitang tanan nakaambit man sa pagkabanhaw ni Kristo. Kita nga gibunyagan gihagit sa pagsangyaw sa iyang pagkabanhaw. Magsangyaw mahitungod sa usa ka Dios nga nagpakabana pag-una sa mga tawo nga kabus o paglaom sa Dios kansang gugma walay katapusan. Isip Kristohanon atong binuhatan mao ang pagdala sa bagong kinabuhi sa pagkabanhaw ni Kristo. Ang pagkabanhaw mao ang paglaom sa matag tawo kung si Kristo wala pa mabanhaw makausalamang ang atong pagtuo apan ang tinuod mao si Kristo nabanhaw ug ang pagkabanhaw nakapausab sa lagway sa larawan sa Dios o kinatumyang kahulugan sa tumong sa atong kinabuhi. Si isip Kristohanon andam ba kita sa pagbag-o sa atong kaugalingon? Andam ba kita sa pagsangyaw sa atong Dios sa nabanhaw sa unsang paagi? Giripohon ang klase sa upat patubag ang musunod nga pangutana kompleto o nasabtan sa grupo aptek adunay pagkanindot nga tagaan og 5 points ang mga grupo nga adunay pinakadaghan nga points tagaan og premyo. Nabuhi ba pag-usab si Kristo? Tubag mo, nabuhi ba pag-usab si Kristo? Nabuhi. Very good. Oo, nabuhi pag-usab si Kristo. Siya nabanaw gikan sa mga patay kay katulo ka adlaw. Unsang adlaw ang handumanan sa pagkabanhaw ni Kristo? Lunes, Martes, Miyerkules, Sabado, Biyernes, Sabado, Domingo. Sabado. Nga. Domingo. Dili Sabado. Unsang adlaw ang handumanan sa pagkabanhaw ni Kristo? Domingo. Ang tubag Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw, handumanan sa pagkabanhaw ni Kristo. Otrohon ako. Nabuhi ba si Kristo? Nya unsang adlaw siya nabanhaw? Very good, Domingo. Unsay imong nasinati sa pagsaulog sa pagkabanhaw ni Jesus sa matag Domingo pagkabanhaw Easter Sunday? Maghulat og pagampo og pasalamat sa pagkabanhaw ni Kristo. So mao na atong timan-an nga si Kristo nabuhi ba gikan sa iyang kamatayon? Ang tubag na banhaw nabuhi si Kristo. Unya unsang adlaw handumanan sa pagkabanhaw ni Kristo? Ang tubag Domingo nga adlaw. So mauni ang atong leksyon karon nga adlaw nga gikinahanglan na makakat-on kita kung mangutana kung kinsa or nabuhi ba si Jesus panahon sa iyang kamatayon. Ang atong tubag nabuhi na banhaw si Kristo. Nya unsa man handumanan nga adlaw nga nabanhaw si Kristo unsang adlaw? Domingo. So mauna Domingo ang panghitabo nga nabanhaw si Kristo.
Nabuhi ba si Kristo sa pagkabanha, pagkamatay niya? Buhi! Nabuhi. Unsang adlaw ang handumanan sa iyang pagkabanhaw? Domingo! Okay, very good. Answer ta be. Answer. Oh. Duhara ka pangutana. Unang pangutana, nabuhi ba si Kristo or wala? Oh, answer. Answer. Nabuhi ba si Kristo or wala? Okay. Ingon dahil og humana. Ang ikaduha unsa mang adlaw siya nabanhaw? Wala pa. Katong humana, unsang adlaw si Kristo nabanhaw? Unsang adlaw si Kristo nabanhaw? Okay. Nabuhi ba si Kristo or wala? Gikan sa iyang kamatayon. Nabuhi or wala? Ikatulo. Wala pa. Ikatulo. Kinsa may nangadto sa lubnganan ni Hesus, mga tao, si Maria o mga apostoles o uban pa. Number 2, unsang adlaw nabanhaw si Kristo? Sang adlaw. Unsang adlaw? Sang adlaw si Kristo nabanhaw? Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Sabado, Domingo. Okay, humana, pas. Unsa man? Pila na? Ha? Nabuhi ba si Kristo gikan sa iyang kamatayon? Nabuhi, wala or nabuhi? Asa man ang Nabuhi. Kanang nakaginhawa pa. Nabuhi siya. Number 2. Number 2, unsang adlaw siya nabanhaw? Unsang adlaw? Sabado, Lunes, Martes, Miyerkules, Domingo, Huwebes. Sige na. Pas. Ay. Very good na silang lang. Wala pa. Mana. Humana. Number 1 paghihapon. Grabe na.
Grabe naman sab, number 1 sige. Unsa pa din ang he? Ha? Maulod. Nabuhi. Si Kristo or wala? Number 2, unsang adlaw siya nabanhaw. Kasayon ra ana unya, wa pa mo nahumang number 1? Di, dali na, pas na pas. Kung man na diha. Ay, number 3? Unsang adlaw gani, unsang adlaw siya nabanhaw. Oh, pili ra mo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Oh, mao na. Mao gani, ang number 2, unsang adlaw siya nabanhaw. Unsang nga adlaw. Butang dia sa inyo yun sire, sulat. Unsang nga adlaw, Martes. Mana? Number 3. Ang number 3, kinsa may niadto sa lubnganan ni Jesus, mga tao, si Maria og Apostoles. Okay, higman ha? Kinsa may niadto sa lubnganan ni Jesus, sa paglubong ni Jesus, si mga Apostoles, si Maria og ang mga Apostoles or ang mga tao? Mao gani na. Kinsa may nangadto sa lubnganan, mga tao, si Maria og mga Apostoles. Na okay, mga tao ba, mga Apostoles ba? Okay. Taman rata number 3. Number 3 raman. Humana? Humana? Okay, naman naman di ay. Very good. Naana o. Bright kayo ka ng absent na bata. Okay, o. Nga! Bakit wala? Nabuhi. Sayop, Sabado, warong. Mga tao, sayop. Walay answer. Okay, pas na. Okay. Wala sila kabalo. Ba sila kabalo. Kina. Sige na kayo. Sige na. Ay, kuha na lang na assignment na lang na sa Lunes. Kaya para matudloan mo dito. Oy, assignment na lang na sa Lunes ninyo ihatag kay para matudloan mo dito, no? Sige. Yes, sir. Tapok mo dire, tapok kay magampo ta. What is that? Wala may naghatod sa ato. Sige na, magampo na ta, dali. Ay, mapuli na ta. Assignment na, assignment Lunes. Okay, tindog na, tindog. Uy, dali. Ano mo? Uy, wala. Okay, sa ngalan sa Man, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, sabat mo, amahanan mo, nga naka sa langit, pagdaygon imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuotin ni sa yuta, mayong sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo kang adlaw, ug puselo kami sa masala, ingon puselo kami kasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panunay hino alas sa sedatan. Maghimaya ka Maria, Maya ka, Maria. puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaka nimo, bulahan ikaw sa mga bayi nga tanan, Bulahan ka sa babaeng tanan. bulahan ang buong satyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, Idiyan po mo kami makasala aron sa mong kamatayon. Amen. Ang atong assignment, nabuhi ba si Kristo or wala? Nabuhi! Yeah. Nabuhi sa langit. Wala tayo isnak, may naghatod. Ako